Balik Kultura hatod kaninyo sa RMN DXDR. Matag adlaw Domingo alas 5 hangtod sa alas 7 sa gabi. Harana Balik Kultura. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Radyo mo nationwide. Ayaw pagbaton og laing Dios kawas kanago. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. Kaya ko ang Ginoo nga inyong Dios o abughuan nako. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, ang tulumanon nga giuluhan ng kahayag sa pagtuong Katoliko ni Anosop sa Kanginan. Dinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM sa inyong mga radyo. Ako sa gyapon maingon maayong utukan niyong tanan. Tanang naminaw dinhi sa maong
istasyon sa RMN Dipolog. O sa online internet sa gihapon, makita og madungog ang tulumanon rmndipolog.weebly.com. Sa gihapon na ko mo ingon, have a good day. Kini nga books yung alagad Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Maugya po yung magiguban kaninyos mong tulumanon. Pizza 30 sa bulan sa Setyembre tuig 2012. Ay katapusang Domingo sa atong Sibya po sa atong tulumanon sa bulan sa Setyembre. Mga igala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw. Ato din gibasa ang Exodo Kapitulo 20. Gikan tudling 3 ngadto sa 5. Kay wa man nato gidali-dali og human kining tema mahitungod sa larawan. Atong gibasa ang Exodo Kapitulo 20 tudling 3. Ayha ang 4 ug 5 kay kining bersikulo 3 no mga higala mga tinahod nga tigpaminaw naa dinhi no ang Yahweh ang hinungdan ang rason kung ngano adunay mga tekstos Biblia nga ang Dios gadili sa paghimog mga larawan. Dunay siya'y hinungdan, dunay katuyuan, o dunay kanabang iyang buot ipasabot nganong gadili siya. Importante, no, kining bersikulo 3. Kay sa atong nabantayan, ang atong mga igsuon nga hangtod karon nag-atake sa itong tinuhuang Katoliko kung maghisgot na mahitungod sa larawan. Kasagaran sa ilang mga pamaagi diya sa pagsaway nato kung maghisgot naglarawan, Modiritso lang sila sa tudling 4, dayon paingon sa 5. Dili nila i-apil pagsumada ang bersikulo 3. Although, kahibalo sila sa bersikulo 3, pero kung sila mo eksplikar aning tudling 4 ug 5, dili nila i-apil ang tudling 3 nga naman. Kay kung 4 ug 5 lang, gahisgot sa pagdili og himog larawan din dili ka mo yukbo o di ka mo luhod. So pwede man dayon nang magawi, no? Kung kana lang nga bersikulo 4 ug 5 gadili og larawan din dili ka mo yukbo, hindi ka mo luhod. Kung kana lang mga bersikulo pwede dayong i-atake sa tinuhuang Katoliko na tanawa mga Katoliko gahimog larawan din luhod pagyud yukbo pagyud. Di klaro ka iyong gisupak ang sugo sa Dios sa Exodo 20. Pero mga higala, mga ginikanan, dili ingon ana ang insakto o husto nga pagsabot nga naman. Kay kung gidili gyud ang paghimo og larawan o kinipong pagluhod, na amampoy mga tudlings Biblia nga mabasa nato nga ang Dios gapahimog larawan. Sama atong sa Exodo Kapitulo 25, tudling 17 ngadto 22, nga si Moises gisugo sa atong Ginoo nga maghimog larawan sa kiruben. O gani sa miaging Domingo gibasa nato isip intro ang Numeros Kapitulo 21 tudling 4 ngadto sa 9 nga si Moises gisugos Ginoo paghimog larawan sa bitin nga tumbaga. Unya sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20 gihulagway gyud nga diha sa templo sa Dios dunay larawan. Giklaro gyud dunay nawong sa tao, napagali dagway sa kaliyon. Unya kung ngano nga naagyoy pagpahimo og larawan, ang Dios magali gamando sa paghimo niini. Tungod kay kanang paghimo og larawan, paghimo mga ribulto, kaalam man na nga gikan sa Dios, di man na kaalam nga gikan sa yawa. Sa ato pa maayong gawi o nato ng kaalama, no, kanang paghimog larawan o paghimog ribulto. Wasa galit tong tudlinga nga kanang kaalam sa paghimog ribulto, paghimog larawan gikan na sa Dios, dili na gikan sa yawa.
Nana sa Exodo Kapitulo 35, no? Exodo 35 tudling 30 ngadto sa 35. Di ko na lang ni subli pagbasa, no, para maka-save ta og panahon. No, Exodo 35, 30 ngadto sa 35. Nga kanang kaalam sa pagdibuho o pagimog larawan, kaalam nang agikan sa Dios, dili nang agikan sa yawa, di modho mao nang dili daw tan pagimog larawan. Unya, kining pag-ingon po sa Ginoong gadili siya larawan atong sabton o unsay iyang buot ipasabot kining pagdili niya sa paghimo. Kay kung ingananaon lang nimo nga, oy, gadili ang Dios og paghimog larawan sa Exodo 20, tudling 4, then dili ka mo yukbo. Yang gali kining yukbo, naaman po yukbo nga pagtahod lang o veneration. Kani gi-explicar na to una in partial sa miaging Domingo nga naay yukbo gyud nga para sa uban. No, nagalit sa buhat 16, 29 og 30 si Pablo og si Silas giyukbuan. O lahi pud noon tong yukbo nga para sa Dios nga dili pwede ihatag sa uban, sama atong nakita ni Pedro nga katong yukbo ni Cornelio, usa kato ka yukbo nga para sa Dios mao nang gibadlong niya si Cornelio sa dihang miyukbo si Cornelio o gayukbo nga para sa Dios ngadto niya ni Pedro, mo nang gibadlong siya ni Pedro, pero naay yukbo alang sa uban nga kanang veneration. Nga katong sa buhat 16, 29 ug 30 nga veneration lang, pagtahaw lang buti pasubot. O kanigong pag dili sa Ginoo sa larawan o mga higala mga ginikanan, giklaro man niya unsay iyang buti pasabot sa pagdili. O giklaro po niya unsa po'y buti pasabot anang magpahimo siya. Kung magpahimo siya larawan, isip dayan-dayan, isip pagpahinumdum, o isip ba pagpasidungog sa angay sa mga angay pasidunggan, sama ng paghimo o larawan sa kiruben o larawan sa anghel. Usa sa hinungdan ana nga maayo kanang pagpasidungog pod sa kabuhatan sa Dios nga nag-specify sa mga anghel. Nya pagpasabot pod sa kabalaan sa maong dapit nga gibutangan natog larawan sa usa ka balaan ang usa ka dapit, pagtimaan ba nga kana dayang dapita o kana dayang balaya usa ka balay nga balaan kay ang mga imahen balaan. So, ingon ana no mga higala mga ginikanan. Kanagong mingon ka, for example, maghimutag example. Ikaw ginikanan, imong gidid-an ang imong anak. For example, sa paggamit og sundang, labi na sa kinibang mga bata pa. Kay pataka o niya gamit-gamit anang sundang, magpanigbas noon para ma-disgrasya na hinoon. Mao na mga higala. Sa ato pa na ay pagdili, no, gidid-an mo imong mga anak sa paggamit og sundang, for example, labi na sa dili pa hustong edad, mga bata pa kay panikbas niya na. O gidid-an tungod kay doon na kay ginahuna nga bata pa lang na. For example, wa pay buot. Niya ay ila pala ng gamito ng sundang, pataka lang na dulaan na nila din panikbas. Di disgrasya, no? Mga igala mga ginikanan. Pero kanang pagdili wala na magpasabot nga walay husto nga paggamit anang sundang. No, mga higala, mga ginikanan. Sa imong anak nga hamtong na, sugoon nimo pagbugha, ginamit ka ng sundang. O pwedeng magamit ang sundang sa maayo nga paggamit. Ingon ani puning may tungod sa larawan. O naay husto nga paggamit sa larawan, doon na po'y dili husto nga paggamit sa larawan. Parehas ra po na sa kanang kwarta, mga higala, mga ginikanan. Kanang kwarta maayo kung gamiton sa insakto, di ba? Pero kung himuong Dios na ang kwarta, di na po na maayo. Mao po na ang buot ipasabot anang giingon sa Biblia nga ang Dios gadili og larawan o kining pagyukbo
Ug mao po na ang buti pasabot nga ang Ginoo nagpahimo. Ang Ginoo nagpahimo siya larawan isip dayan-dayan, isip simbolo sa iyang presensya, isip pagpasidungog sa angay pasidunggan, sama ni Dr. Jose Rizal, no? Naghimo tag iyang monumento. Dili man na aron himuong Diyos nato si Rizal, kundi pagpasidungog na niya. O dili na dautan ng klasihas paghimo og monumento o ribolto. Pero kung himuo na natong Diyos si Rizal, awa na po na ayo. Naarabay mga igsuon nato nga naggamit sa Biblia nga gihimo nilang Diyos si Rizal. Kana mo example. Nga kung himuan natog monumento si Rizal kay nagtuo ta nga si Rizal Diyos, dili na mahimong Diyos na mga higala, mga ginikanan. So ingon ani bali ang gipasabot dinhi sa Biblia. Pag ingon sa Ginoo nga ayaw paghimo og larawan, then ayaw pagyukbo, giklaro niya unsay buti pasabot anang pagdili, no? Kining sa tudling 3. Gingon dire, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa ubos larawan dili ka mo yukbo. Sumadaho na to ng 3 ka bersikulo nga dili magbaton og laing Dios, no? Sa bersikulo 3. Sa 4 larawan dayon bisan unsang larawan, din sa bersikulo 5 mao nang di ka mo yukbo. Buti pasabot kung maghimo kag larawan bisan unsa, basta imong tumong himuon nimong Dios, yukbuan nimo ingon nga Dios, mao nay gidili ug mao nay idolatria, no? Pagbaton og laing Dios. Mao nay gidili sa Ginoo sa pagpahimo sa larawan. O dili siya gusto o supak sa iyang gusto o gibalaoran ta niya nga maghimo tag larawan bisan unsa basta tumong nato himuo natong Dios. Kay klaro man ni sa bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Den mo to di ka maghimog larawan bisan unsa. Den di ka muyukbo. So mao nay pagdili ang pagbaton og laing Dios o kanang hunahunaon nimo nga kanang buhaton nimong larawan mao nay tuhuan nimong mao nay Dios, ludhan nimo, yukbuan nimo ingon nga Dios, mao nay idolatry og mao nay gidili. Pero ang paghimog larawan isip dayan-dayan, isip kana bang pagtimaan. Okay, magbutang kag larawan sa mga santos diya, for example, o larawan sa anghel o kerubin diya sa inyong balay o sa templo. Pagpasabot lang nga kini balaan dining lugar. O then magbuhat kag larawan sa mga santos isip pagpasidungog nila. Then kung muluhod punta isip pagtahod lang sama atong gigawi nato mga tudlings miagi o gikutlo na to ang uban sa ato nang laluwat ang mga pulong ron, bago lang, di ba mga ginikanan? So, I hope nga kining puntuha naklaro ninyo, no? Mga igala, mga ginikanan, sa 1 Corinto Kapitulo 8 tudling 4, no? Maing maitagad ni pag-ayo no mga higala maginikanan. 1 Corinto 8:4. Sa 1 Corinto 8:4 giklaro diha unsa nang gidili gyud kanang larawan sa mga Diyos. Dili nang larawan sa mga santos o larawan sa mga balaang tao. Atong larawan sa mga Katoliko dili gana Diyos. Kay nga naman kanang Diyos gani larawan o bisan unsang butang nga gituhuan nimong Dios nya dili Tinoo Dios o nay Dios. Na 1 Corinto 8:4. Ang Dios
Naghisgot ko na sa usa ka butang nga dili tinuod. 1 Corinto 8:4. Ang Diyos nagrepresentar sa usa ka butang nga dili tinuod. Unsa may example, kanang mayong kag tarak-tarak kay dili tinuod trak. Dios kay dili tinuod Dios. Doktor kay dili tinuod doktor. Mao na ang Diyos. Gituhuan nimong Diyos nya dili tinuod Diyos, mao nay Diyos. Nya kanang larawan nato sa mga Katoliko, dili gyud na Diyos nga naman. Kay wala man na itudlo sa mga pari, wala man na itudlo sa katekismo, no? Natong Katoliko wala man tatudloy nga kanang larawan Diyos na, mao nang dili na Diyos. Mao manggali kung basahon nato ang Biblia no mga ginikanan, ang mga ehemplo dinhi sa mga larawan sa mga Diyos, giklaro man pod katong larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. O katong mga larawan o ribulto nga gihimong Diyos mga tao. O mo to'y Diyos, mo to'y gidili. Pero larawan sa mga santos nga wala himo ang Diyos, wala na idili mga higala. Huwag tayo mabasa diri sa Biblia, gidili ang paghimong larawan sa mga santos o mga balaang tao. O kanang mga taong maayong panag-ingnan nga gibuhatan natog ribulto. Wa gid tay mabasa isip ehemplo dinhi nga gidili na. Ang mabasa ras Biblia nga ehemplo nga gidili larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth kadto bang gihimong Dios nga mga ribulto mga larawan sa mga tao. Una nga dili unta ta pataka og hukom. No, kung kita seryoso tang nagtuon sa Biblia, dili ta magpatakag hukom. Kaya ang nahitabo ron, basta kay naghimog larawan din muyokbo, hukman man dayon og kanang idolatria. Nga kanang idolatria giklaro man sa Biblia, nga kana man ang maghimog larawan, nya himuong Dios ng larawan, mao nay idolatria. Pero ang mga Katoliko, kung naghimo maglarawan pero wa gyud isipa nga kanang larawan Dios, mao nang dili na Dios, nya kanang pagluhod pud atubangan sa larawan, veneration na, pagtahod, dalang pasidungog sa angay pasidunggan. Mga igala mga ginikanan sa Oseas 14:1 ngadto sa 3 no, sa maayong balita Biblia nga hubad ato ning basahon. Ya dinhi og giklaro unsa nang pagdili sa larawan. O kana ra yung paghimo ni ining Dios, mao ra na. Pareha sa sa kwarta. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto, apan kung ipaka-Diyos na ang kwarta dili na gyud na maayo no mga higala mga ginikanan. Oseas 14:1 ngadto sa 3. Basahon nato, matud pa. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong pagkadautan. Andama ang inyong igsusulti og balik sa Ginoo, og ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, og dawata ang among pangalyupo, og tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria, dili na kami mokabayo sa mga kabayo, og dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Mao ni mga higala. Saad ba ni sa tao ba nga nagbasol sa mga buhat nga dautan, nga buot na mo buhat og maayo? Wala bag naghinulsol ba? O nagsaad nga dili na magbuhat og dili maayo, di na magpakasala. Then mao ni ang gisulti dinhi, no? Dili makaluwas kanamo ang Assyria. O, tinuod.
dili na kami mukabayo sa ilang mga kabayo. Ug dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Sa ato pa mga higala, waday daotan kanang binuhat sa atong mga kamot, kanang larawan og ribulto, dili day na daotan basta di lang isipong Dios. Ang daot na dayana kanang pag-isip ani nga Dios. Niya ang Katoliko sa ako nang giingon mga higala, wa gyud magtudlo ang mga pari, mga obispo, wa gyud manudlo nga kanang larawan Dios o isipong Dios ng larawan sa mga santos mao nang wa gyud makalapas og idolatria ang tinuoang Katoliko mga higala mga ginikanan. Adto ta sa Números 21:4-9 ato ning i-expound. Kay naa diri gyud ang dugukan kaayong ehemplo. Mong tag-ehemplo gali panig-ingnan. Nga kining larawan gani maayo ni. Basta di lang gyud himong Dios. Kay kining sa Números 21:4 ngadto sa 9 no mga higala atong sublion og basa. Magingon diri gikan sa bukid sa Hur na maybay sila sa dagat sa Akaba. Aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila og nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Huweses. Nagkanayon sila nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto ngan hining kami ngawan. Imo ba kaming pakamat yun dinhi sa gutom og sa uhaw? Gipulaan na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag bagabitin nga malala o gipamaa ka mga tao ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan na nuol kang Moises ug mingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wag tangon na mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga. O paghimog larawan sa kabitin nga tumbaga o ibutang kini sa tumoy sa katukon. O ang hipaakag bitin kon makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga. Busa nagbuhat si Moises og larawan sa bitin nga tumbaka ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kunang hipaakag bitin mutan aus bitin nga tumbaga dili siya mamatay. No mga higala mga ginikanan tin-aw kayo. Katuning ang mga tao ba, mga Israelitas ni adto nga gahian silang ulo. Nga bisan taliwala sa kadaghan sa milagrong gipakita sa Ginoo, sige lang gihapong bagulbol. Mura-mura ra gihapon istong panahon karon ba, sige lang gihapon tagbagulbol. Bisan taliwala nga ang Dios anaa gipakita niya mga milagro sama sa tubig, sa mga pagkaon, sa adlaw, o kanang bulan. Klaro kay na milagro na kanang adlaw lang nga walay palong-palong. Hindi mo na ma-explicar na sa siyensya na. Sunog man kuno ng kahayag niya may undang ng kahayag sa adlaw. Kanong mga kahayag kuno ug mapupus ng kanang iyang combustible material mapupus man bisag kung sa kadako sa kayo o sa sunog mapalong man gyud pero kanang adlaw may palong-palong. Oh, unsa mo man mo kibra ang kahayag sa adlaw, di ba? Oh, tanang mga sunog bisag kung sa kadako sunog magkahinay mapalong yun ang kanang sunog, di ba? Bisan pa kung sa kadako. Pero kung nang adlaw sunog mong kuno na matud pasyensya, pero ang problema diha karon sao na pag-eksplikar nganong walay palong-palong ng adlaw. Oh, nakadakong milagro ana. Oh, kana milagro na. Uwan mangita pag milagro. Pag-prove ko no nga naay Dios. Pero katong tao ba, mingog, walay Diyos, pero samtang nagsulti siya na walay Diyos, pero hapit maliki ang agtang sa kainit sa adlaw. Oh, mura gihapon ron. Mo bagulbul gihapon ta ba nga, naman ning Diyos, may ni Diyos kay kaguliyang mata, galisod mata. Oo. Muna
Ano ni mga hinungdan kanang mga panghitabo sa kalibutan na ay hinungdan ang Dios nganong gitugot po na niya mga calamities. Pero di gud mawala nga naa siya. Naay mga rason tanan na ato mga kaguliyang. Ay gisuwayan man ta niya, gipakita man ta niya nga unsa hinungdan kung magpalayo ta niya. Then pananglit ikaw buutan pod niya mo sinati gihapon kag kalisod basig mo babagulbol po ka ba buutan man ko Ginoo pero nganong sakripisyo man gihapon ko gaantos man gihapon ko nya kinaaman puy style ang Ginoo nga gusto iya putang tudluan nga bisag nag-antos ta suwayan man pud ta niya nga ang imong pagtuo naa magyud gihapon taliwala sa imong mga pag-antos. Kaya tino dili man lunlun tanan pag-antos na may life after death. Bao-bao ni mo unya na kaniya di ay lipayon og ayo sa kuana sa lain ng kinabuhi diri sa yuta dili day kay sulayan sa kaniya diri nga pananglit magampo ka rin imo deng hukman ang Ginoo nga kalimar ako magampo di kay kudunggon sa Ginoo di na kumutuo niya dili ka pasar imong pagtuo kay ang pagtuong pangayoon sa Ginoo nato kana mao way sukod nga bahala malipay bata diri sa yuta o dili gusto sa Ginoo makita niyang mutuo gyud ta niya una kana mga pagsulay mga kalisod nato doon na nay katuyuan dili na to ingnon naman Dios na wala na namatay man siguro ang Ginoo nawala man siguro kita na maguna-huna ba unsa ang Dios dili oy kay kining kinabuhi nato diri sa kalibutan karon temporaryo ni unya ang Ginoo ra gyud taon magbuot kung buot ba niya lipayon ba ta niya dili diri sa yuta basta siguro gyud noon siya siguro gyud noon ta na kung motuo gyud ta niya di kita magpakasala gantihan gyud ta niya wa ta hibalog diri ba magsugod o didto na sa laing kinabuhi muna ako lang po ning giapil mga higala no kay mga paninugdan istong pagtuo ako ning sagol-sagulan kay now niya maminaw pong mga ateo ba mga atheist nga di mo tuo Ginoo kay mao lagi naapay Ginoo nga nung galisod mo nag-antos man lagi mo sige mo simba ya mo na di man takabuot sa planos Ginoo kung dunay mga panahon itugot na niya mahitabo na di mo lagong hunahuna-on nga nung gitugot man niya mag-antos niyang bugtong anak katong Dios nagpakatao si Kristo mo na rin na hunahuna-on na to nga nung gitugot man niyang nag-antos ang Ginoo ang iyang bugtong anak so kung gitugot na sa Ginoo ni Yahweh gitugot na niya mahitabo na sa iyang bugtong anak ng si Kristo ang Diyos nagpakatao dili na mahimong layo o di na mahimong imposible nga musinati putan niya sination po na nato kitang uban niya mga anak nga mga adopted sons no kitang mga binuhat niya no mga higala unawa kita igura kita pagpaubos niya di kita pwedeng kita na mangunay og huna-huna nga moingon na din ta kita na magbuot nga walay Dios kay asa naman Dios ron kung ining mga kalisod ron sa kalibutan dili ko mga higala hinon si pare topic na to na maghisgot ang existence of God kay grabe po na ubay-ubay po na mga atake sa mga ateo kung di po na to na matubag mura pog tinuod sila di ba mubitaw si Saint Thomas Aquinas no mga higala di ka na kumalimtan to yung mga pulong faith ang faith is not opposed to reason ang pagtuo kuno dili kasupak sa rason mo ganang giwara-warang bandila ni Saint Thomas ngano man kay ang mga atheist ila man pong kunong i-prove nga ang pagtuo kuno supak kuno sa rason dili kuno amigo ang pagtuo ug ang rason o kana og di kang katubag sa ilang mga atake sa ilang mga argumento sa mga atheist murag tinuod sila pero kung Kristiyano ka labi na kung imong gipangayo ang giya sa Espiritu Santo nya gigiyahan ka sa Espiritu Santo maantigog yung ka motubag anang ilang mga atake sa atong pagtuo o na-prove gina ni Saint Thomas kay sa history katong iyang libro lang Summa Theologica sus na dito gipang batbat niya ang mga argumentong Kristiyano
kung anong naagyod ang Dios. Pinaagis rason. Iyang giprove nga ang pagtuo ug ang rason di na kasupak amigo na. Una bantayan na to ng mga higala mga ginikanan. Kung sa inyong galing huna-huna, ang pagtuo ug ang rason nagsumpaki gali na. Parehas na kagunahuna sa mga atiyo. O mo na atiyo. Ingon ka, Kristiyano ka din. Moabot si imong unahon nagpagbati ang pagtuog ang rason, nagsumpaki o dili amigo. Duol-duol na ka mahimong ateis kung mo na'y dagan si imong unahon na o pagbati. Pero kung ang imong galing hunahuna, sukuhi sad. Sama ang imong hunahuna sa hunahuna o gibati ni Zain Tamas nga ang pagtuog ang rason amigo, wa na magsumpaki. Ma-prove na kay makatubag ka, hibalo ka motubagan ng atake sa mga atheist. Well, di ka madala na nila. Mga higala, mga ginikanan. So, balik ta atong numeros 21:4-9. Nagiskot manggutag bagulbol kay katugong mga Israelitas gud nga nagbagulbol. Bisan taliwala sa milagrong gipakita sa Ginoo. Nasuko ang Ginoo, gipakita niya yang suko niya atong higayon na. Gipadalan silag mga bitin. Gipamaak silag mga bitin kanang buhi. Dayon kung gipamaak sila, then kung magsigig pamaak tumahurot ko silag kamatay. Unya ang nakaayo biya aning bersikulo ha mga ginikanan. Numeros 21:4-9, mga suking tigpaminaw mga ginikanan. Kining numeros 21:4-9 na dinhi gipakita ang doktrinang Katoliko. Nga naman ko doktrinang Katoliko, nga naman. Kay dinhin ining higayuna, ilang gihimong tigpataliwala si Moises. Diba, mga ginikanan, mga higala na may pagtulunan sa uban nga ilang sawayon ng Katoliko kay kanang mga balaang tao kuno gihimong tigpataliwala, gihimong mediator. Sayop kuno na kay usar may tigpataliwala si Kristo raman mo nang himuon kuno tigpataliwala ng uban. Supak na kuno na sa Biblia, pero di na tinuod, kay dili man amoy ustong pagsabot. Tinuod nga si Kristo ra ang bugtong tigpataliwala. Pero sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, tanang mga santos, tanang mga buutang tao nga nagtuo sa Ginoo, kung doon naman sila'y matabang, kung doon naman sila'y mahimo, nahiusa na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, dili na lain-lain nga pagpataliwala. Dili contradiction kung himuo na itong tigpataliwala kanang mga tao nung doon ay mahimo sa mas pag-ampo, inana. Ay ilang mga pag-ampo, kay buutan man sila, dunggon mas Ginoo mo nang mo dangupta nila. Kay ang ilang tigpataliwala na usana diha sa pagkatigpataliwala ni Kristo. Dili na contradiction kanang intercession of saints. Dinhin ini higayon na si Moises gihimo nilang tigpataliwala. Unya di man ni dautan. Gani gidungog sila. Maulaw monggo sila modritsos Ginoo. Kay nahadlok sila kay kasala man sila. Kay sige lagi sila kunog bagulbol no. Giingon diri Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaa ka mga tao kay agi lagi silang kabagulbulan. Ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhang nanuol kang Moises, ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon nakasala kami kay nagbagulbul man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Ilang gihangyo. Giampuan nila si Moises galio nga mag-ampo siya. Parehas gani sa atong Catholic prayer sa mga saints, no? Kay mingon kita, San Vicente iampo mo kami. Santa Maria iampo mo kami. San Antonio iampo mo kami. Dili din na dautan kana galing mo ampo ka sa usa ka tao o sa kabalaang tao sama ni Moises. Giampuan si Moises kay gihangyo man siya kay kanang ampo hangyo man na di ba? Pag ampo sa Ginoo dili day dautan kanang mag-ampo ka og
laing tao o santos ba o balaang tao nga ang imong pag-ampo niya imo ra pud siyang hangyoon nga iampo pud kaniya. Ang dautan lang gyud kung mag-ampo kag tao, mag-ampo kag santos nga tuhuan nimo kanang imong giampuan mao na ang Dios. oh. Yung ka nga pananglit ilang giampuan diri si Moises nga, Moises, Dios man ka nag-ampo minimo, wag tangan ning bitin be. Pag milagro o kining gipamaak mi dili mi mga matay bisag paakan mi kay Dios pang kanamo. O kana noon. Dili na maayo kay dautan na nga klases pagampo nga himuong Dios nila si Moises. Pero ang pagampo nila ni Moises, igo ra man gipangayuan nila si Moises og panabang nga magampo siya sa Ginoo. Parehas yun na may yung kag Santa Maria iampo mo kami, San Vicente, San Antonio iampo mo kami. Di dautan nga himuon na tong tigpataliwala ng mga balaang tao nga igo ra putang mangayo sa ilang tabang nga sa ilang intercessory power kanang ilang influences Ginoo nga tungod sa ilang kabalaan nagtuutang dunggo ng ilang pagampo nga tus Ginoo kay buutan silang mga tao. Mo man hitabo dinhi o nga maulaw man sila mudritsog ampo sa Ginoo kay kasasala man sila kay bagulbulan lagi unsig lang gihimo nilang tigpataliwala si Moises. O unsa may ilang giingon ni Moises, no, pagtulon ang Katoliko ni. Moises pag-ampo sa Ginoo nga iyang wag tangon na mga bitin. Wala sila mag-ampo ni Moises, ingon nga Dios. Ilang giingnan si Moises pag-ampo sa Ginoo nga iyang wag tangon na mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga, no, paghimog larawan sa bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa katukon. Og ang hipaakag bitin kon makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon og kon ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Na milagro ginamit ang larawan sa bitin. So, mga higala, unang Katoliko nga pagtulunan nga makita nato dinhi sa maong mga bersikulo, no, sa Números 21:4-9. Unang Katoliko nga pagtulunan nga giapirmahan ani mga bersikulo ha, kanang mangayo tagtabang sa kabalaang tao. O nga iampo ta. Nami yung kag San Vicente, San Antonio, Santa Maria iampo mo kami. O dili din na siya dautan. Kay dinhi ang mga tao ilang giampuan si Moises nga ilang gihangyo nga Moises iampo mi sa Ginoo. Nangayo sila panabang na pinagis pag-ampo ni Moises. Nag-ampo si Moises alang sa mga tao, no? So ang iyang pag-ampo dili para sa iyang kaugalingon kundi para sa mga tao. Sa to pa si Moises nagpatunga o ni mediate o ni intercessory power ni Moises na kay maayo man siya. Papart mas las Ginoo. O mo na nga bisag ako naman o bisag ikaw naman kay balo kag tao diha nga duol diha sa mayor o gobernador apply kag trabaho. Di ka mo maulaw ka mo dito sa mayor o gobernador. Dito yung tao nga nagtuo ka nga amigo na isa sa gobernador o mayor kay tabangan kag hangyo, di ba? Muni ilang gihimo nga nagtuo silang si Moises duol sa Ginoo kay matinumanon man si Moises sila bagulbulan man mo nang si Moises ilang gipaampo sa Ginoo. Gidungog yun sa Ginoo ang pag-ampo ni Moises nga para sa mga tao dili para niya, no? Intercessory ni siya power ni Moises. Ang iyang pag-ampo dili para sa iyang kaugalingon kundi para sa uban. Niya mo na gidungog ang pag-ampo ni Moises. Paghimog bitin nga tumbaga. No? Paghimog larawan sa bitin nga tumbaga. O gibutang kini sa tumoy sa katukon. O gang hipaakag bitin kung makakita ni ini dili mamatay. No? Dakong milagro pag yun. Laing pagtulon ang Katoliko nga giapirmahan, no? Giuyunan din hismaong bersikulo nga ang Ginoo di ay
pwede di ay o mahimo di ay magmilagro ginamit ang larawan. Pwede manunta ang Dios diretso unyag ingon sa Moises, ing na sila, ayo na sila diretso nga walay larawan sa bitin. Mahimo na sa Ginoo, pero niining higayuna ang Ginoo nagmilagro ginamit ang larawan nga iyang gipahimo ni Moises, larawan pagyus bitin. Mga igala. So laing pagtulon ang Katoliko makuha nato dinhi sa Numeros 21:4-9 gawas atong intercessory power nga gipakita ni Moises nga gihangyo nila si Moises, gihimo nilang tigpataliwala. Laing Katoliko nga pagtulunan nga giuyonan o giapirmahan diri nga ang Dios di ay naaday panahon nga magmilagro ginamit ang usa ka butang, ginamit ang larawan. Kay kining larawan sa bitin nga iyang gipahimo ni Moises, diri man niya gipaagi ang iyang gahom. Pwede man unta diretso nga, bisag napaaka na sila kay gidungog man ako imong pag-ampo, kay ayo na sila diretso. Pwede man na mahimos Ginoo. Pero wa man niya giingon ana. Iya pa man gipahimog larawan si Moises. Gipaingnan pa man niya Moises paghimog larawan sa bitin. Kinsa tong mututok ani, mutan-aw ani, mututok bisan napaakan dili mamatay. Na mao na mangigala nga kung doon na may mga milagro sa Katoliko nga pinaagig larawan, dili na siya bag-ong butang. Pero di lang punta basta-basta dayon moingog milagro na ha, kay naampoy mga milagro diha nato sa pinaagig larawan nga moingon ng pare ay sa mugtuo na, ato sa nang tun-an, estudyuhan kay basig binuang na ninyo ha. Oo. Ipo din mo to basta milagro, kay na magmilagro man po ng demonyo. Muna nga kana pagdeklarar gali sa Katoliko og milagro, di ba na basta-basta hoy, di ba na maingon din mayon ka, bispo, anyor, milagro lagi sa among balay, larawan sa kuan. O di ba na mutuo din ang pare. Basig imuin ra ng gama-gama ra na aday ga binuang diha ninyo. Estudyuhan sana. Dayon, it takes time pa na kapras na mag-canonize og saint, di na diretso. Imbestigahan pa na imong ginabuhi, imbestigahan pa ang ginabuhi anang giilang nga santos. Then kung mahuman nag-imbestiga niya, walay protesta. Then ay mga timaan sa usa ka santos gyud nga naagyong nakita anang giila nato nga santos. Ayha na dayon ideklara, dili na kay basta-basta. Muna nga tanan nga mga opisyal gyud pag kanunay sa simbahan nga mga santos, wa gyud na nahimong katawanan, no? Ano man kay ipaagi man gyud hustong investigasyon. Ug dili na imbestigahon og ayo. Pila ka adlaw na palay mo kalit og tumaw mo protesta mingog, kanang gikanunay sa inyong santos na hakpan man day nang nangawat ito. Anulis, inahimong katawanan. Nahimo na noon nga awa day makagiya ang Espiritu Santo sa simbahan kay nasayop man og deklara og santos. Dili na po na, no, mga igala. Yan ay uban mingon na aman to yung mga santos tagi giila sa unang gitaktak listahan sa mga santos. Tubag po na to ana, katong mga gipangtaktak wala to'y official canonization. Nakadungog ko ana na to'y nag-atake anang dili Katoliko nga nasayop ko nung Katoliko og canonize og santos kay naa to'y katanawa ang prueba kana ko yung mga giilang santos sa una nga gitaktak. Nya atong nadiskubrihan katong gipangtaktak dahil listahan sa mga santos, wala man ito'y opisyal nga deklarasyon sa simbahan. Kuan raman to, gituhuan raman to sa pipila ka grupo, pare ba o mga Katoliko nga nag-ila nga kato santos, then gitugtan lang po sa pipila ka panahon, pero walay opisyal deklarasyon. Ito pa, walay opisyal canonization nga gihimo simbahan. Ito pa, dili gito ingnon nato nga infallible pronouncement sa pag-canonize. Katong mga officially gyud nga gi-canonize sa simbahan mo to'y tinuod jud nga di na matuis o wa gyud to gipangtaktak sila katong gi-official gyud pagdeklara sa simbahan.
pinagi canonization. Katong mga giilang mga santos nga walay official canonization, moro to'y gipangtaktak. So walay inval kanang sayop nga na canonize ang simbahan ng mga higala mga ginikanan. So mga higala, pagtulon ang Katoliko, mapupo nato dinhi sa Numeros 21:4 ngadto sa 9. Una, gihimo nilang tigpataliwala si Moises. Ikaduha, ang Ginoo nagmilagro pinaagig larawan bitin nga tumbaga. Ikatulo, ang Ginoo nagpahimo nila sa maong larawan bitin nga tumbaga, prueba di daw tanang paghimo og larawan. Mga higala, kanus aman nasuko ang Ginoo aning larawan bitin nga tumbaga. Kaya naaman po tayo mabasa diri sa Biblia, sa dihang gihimo ng Dios sa mga tao, kay kita sila, uy, milagro man. Mututok ta, ibisag na paakan tagbitin, di man ta matay. Ato lang nihimo ang Dios. O ilang pagbati, mura naman sila nagunahuna nga Dios na tong larawan bitin. Mutang ilang gilarag insinso din, ila pag yung gitawag og kanang usa ka ngans, usa ka Dios ba? An nihustan, ginganlan nilag nihustan. Bisag ang giingon sa Ginoo, larawan atus bitin. Unya kay agi lagis milagro sa Ginoo nga gigamit tong larawan, ila naman noong gihimong Dios tong larawan bitin. Ila naman ang ginganlan gilingalan so sa ka Dios kanang nuhistan on nihustan. Nasuko bitaw ang Ginoo, gipaguba ra po niya. Liyati mo ay expression ra niya ay daotag pagsabot. Wala ko magsugo ninyo nga himuong Diyos ng larawan sa bitin. Ako ramong gipahimo ana, kay himuon ako ng simbolo para maayo mo bisag na paakan mo bitin, maayo mo kung mututok lo ana mo ra magtambal ra ba. Ikasangkapan nas Ginoo tong larawan sa bitin nga silbing latayanan sa iyang gahom. Naun sa man ang gihimo man nilang Dios. Iila mang ginganlan og ngalan so sa ka Dios nihustan. Mo nang nasuko ang Dios gipaguba ra pod niya. So unsa may dakong pagtulunan mga higala no mga ginikanan. Nalimot lang kung sa tong tekstuha mo nang di so ako kakutlo. Wa po na ko maandam diri. Kay kani akong guide. Naara diri pero naamang gustunahan. Mabala man kong pangitag asa to. Wala din lang nakukutloon. Pero hibalo ko kung nabasa mo sa Biblia, makaingon dyan mo nga wa gyud masayop sa veritas. Wa gyud nagtumo-tumo. Now, ang pagtulunan dito nga makita nato, mga higala mga ginikanan, ang Diyos mao'y nagpahimo sa larawan sa bitin. Nga nagpasabot, dili day dautan ng paghimog larawan. Kano sa ama na himong dautan ng larawan? Sa dihang gihimo ng Diyos sa mga tao. Kaya wala man sila ingnas Ginoo nganlin ninyo nihustan kanang ngalan sa Diyos. Yaila magyong ngalan og nihustan ngalan sa ka Diyos nga buti pasabot gipaka Diyos ni naglarawan sa bitin tungod nagis milagro. Unang nasuko ang Ginoo gipaguba ra po niya sa ato pa mga higala, dili dautan ang paghimog larawan. Ang dautan kung himuong Diyos ang larawan. Sumaw na ang formula mga higala kung naa man gitoy mabasa sa Biblia nga gadili ang Diyos paghimog larawan kung kini himuong Diyos. Bisang unsang larawan na himuong Diyos ay idolatry na dautan na. Pero kung dili lang himuong Diyos, dili na idolatry. Parehas na nas kwarta. No? Akong balik-balik kon yun yung examples kwarta. Kaya naaman diri. Diba pruiba nga dili dautan ang kwarta? Na binuhat ra man nas kamot ng kwarta, diba? Ang pruiba nga di na dautan kay tanang mga tao gagamit anang kwarta. Protestante, siya ni Kristo, tanang klase sa nagtuon aning Biblia, puros mo gamit og kwarta ipalit dias tindahan, di ba? O na pribang di daw tanang kwarta, pero suway himuang Dios ng kwarta. Di na kamutahod sa Dios nga imuon nimong kwarta kanang kwarta na may imong Dios. Diba masuko ng Ginoo nimo mga higala mga ginikanan. Ingon na ang pagtulunan sa Katoliko. Kung doon na mga larawan diha sa Katoliko, gituyo na sa iyang hustong gamit og katuyuan. Wala na himo ang Dios, wa gyud koy nabasang opisyal nga pagtulunan ang Katoliko kana mga larawan himuon ang Dios.
Wala mahigala. In fact, no, sa sunod Domingo, kung itugot sa Ginoo magkapadayon baghapon atong tulumanon, atong isaysay ninyo pag-ayaw ang nagkadaiyang mga tekstos Biblia pag-prove. Kanang larawan, uban pang mga teksto nga i-prove na to nga naagyo'y larawan na hindi po dautan ang pagluhod basta veneration lang, kanang pagtahod lang ang buti pasabot. Pero kanang galing pagyukbo at tubangan sa larawan, kanang imong pagyukbo, pagtuo nimo na nga Diyos ng larawan, kana ano po na dautan na. Kanang yukbuan nimo og latria, no? Kanang larawan, dautan na. Pagbato og laing Diyos. Pero bisan paghaluk-halukan nimo na, bisan pag ludhan nimo na, isip pagtahod lang, pagmahal, o kanang veneration, bisan pag magyaka, kaya luhod-luhod, dili na dautan. Mga higala, basta veneration lang, sumala lang sa pagtulon ang Katoliko, nga di lang himong Diyos ang larawan, why question, bisan pagludhan mo na, basta sakto lang imong hunahuna o gibati, giunsa nimo na pagtahod, giunsa nimo na pagluhod. Dagan kay mga prueba din yung mga higala. Gani kana lang pulong pagsimba. Kanang pagsimba, kung imo dyan ang aninawon dyan sa historical gamit anang pulong simba, na ay simba nga pagpagka-Diyos, na apoy simba nga veneration la ang buti pasabot. Pero karon sa bokabularyo ron, daghan naman tag mga lingwahe, daghan naman tag mga words, ang bagong bokabularyo ron, kanang simba, gi-refer lang yun na sa Diyos, kanang adoration ba? Muna kabantay ka na yung mga pare munudlo nga, may tagwa ta magsimba sa mga santos o mga larawan, but pasabot wala simbaha ingon nga Diyos. Unya, og magpahinungod gali sa mga santos o sa ilang mga larawan, dili na nahubaron og simba. Diretso na, veneration. Ga-venerate ta sa mga larawan, wala ta magsimba. O, kana kay gi-exclusive, gihugok sa usa ka meaning lang ang simba. Nga katong simba para sa Diyos. Mo nang kasagaran ron mga teaching, bagong mga lingwaheng gamiton, moingon ana na ang pare, wa ta magsimba sa larawan. Nag-venerate lang ta o nagtahod. Pero ang historical gamit yun anang worship, dili kay usaray gamit ana na ay simba nga latria nga para sa Dios. Simba gihapon ang gamit anang veneration, pero lahi lang ang gibugaton. Kay sa Old English lagi kanang your honor gigamit po ng your worship. Oh, pero kay lambo naman kay ato mga lingwahe ron, ato mga words o nang gi-exclusive for latria, worship that can be given only to God, kana na lang pulong simba. Huwag mo yung galig simba para sa mga santos, dili na simba mo gamit, veneration, diretso na. Para di na malibog ang mga tao. Pero ako, palabihon ako, eksplikar na ko po ang karaang explanation. Nga kanang simba, lain-lain ang gamit, di lang exclusive for God ra. Kay kung di na ito na itudlo, malibog mong ng uban. Kaya naaman po'y mabasa na to nga gigamit ng pulong simba nga nagpasabot lag pagtahod o veneration. Ya, og di na ako na i-appeal, ignorante o niya taba. Eh basik ang pare manudlo ninyo, gamito na ang bagong bokabularyo, muingon mo diretso rag wala ta magsimbas larawan. Ya, mingon mo si Veritas lahi po diyang gitudlo kay na ako na veneration nga simba gyapon. Hindi na, sa bagong bokabularyo na, gilimitahan ng meaning ng simba. Pero sa karaang gamit, ana, lapad, parehas na pulong hell o kanang impierno, dili kay usaray but ipasabot, ana. Okay no mga igala, wanam tayo kong panahon, gikarambulan ni sa kung unahon na ang mga tudling, mga katarungan nato sa maong tema. Pero di na to mahurot, na pa'y sunod Domingo pohon.
Kana akong itugot gyapon sa Ginoo nga mapadayon kaniya atong tulumanon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon. Kina lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon, Shilbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa pikas lawak Tani Luod og Taxi Lumba. Sa tanang mga amigo nato din sa RMN Dipolog, pinaguluhan sa atong maapli ka manager. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Have a rich tasting cup of coffee that's full of great flavor. Great taste, brand new. With as little as 1.8 grams, savor a cup